Tunay na ramang Pilipino. Think responsibly. Karundura na ang tingulan. Mabuhos na ang pinakakusog na ulan sa kwarta ug pinakadako nga bagyo sa premyo. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017. Mauna na ang ginulat nako! Sugod karungay, nagbahaong mga dakong prices sa inyo. High cash prices kada semana. Pwede ka itong makanaog o Usa ka brand new Chevrolet Trailblazer sa Grand Draw! sakto. Usa ka brand new Chevrolet Trailblazer sa Grand Pro. Paligyan ng Green Cross, Tang, Milo, Chocolate Powdered Milk Drink, San Miguel Pale Pilsner, Gold Eagle Beer, Magandang 45 Powdered Milk Drink, o Bravo, o Pagpagas na sa Petron para sa kaligayunang makadaog! paminaw sa RMN ug IFM para sa Dugang Medalye. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017. Congress from May 22 to August 11, 2017. Per DOH FDA CFR permit number 0600 series of 2017. Ano bang kailangan mo? Ano pa man ang issue? Nalinisan sa lalada mo ay sapat, it's easy. All you need is pride. All you need is pride. Pang washing machine o pang ano-mano, paglaban sa bakterya. Tide Detergent. 40 years ng pinagkakatiwalaan ng milyong lalaban sa magtanggal ng tuwid na siya para sa bango at linis ng labada. For all your labada needs, Tide Detergent is all you need. Tide Detergent manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Tide Detergent, celebrating 40 years of cleaning excellence. Ayoko na madumi. Ayoko na maamoy. Lalo-lalo na pagdating sa labada. Dahil ang tunay na malinis, amoy malinis. Kaya, misis, all you need is pride. Pride, kalamansi. Mabilising magtanggal ng halitan siya at nag-iiwan pa ng kalamansi fresh stick para ang labada malinis na amoy malinis din. Kaya, misis, all you need is pride. All you need is pride. Pride Kalamansi, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Scratch it! Sa bawat scratch, maaari kang manalo ng hanggang 1,000,000. Scratch it! Pera-pera, agad-agad. Laging maaasahan sa hirap o ginawa. Sa kabawaran o tagumpay, tangway lang ang tunay na ramang Pilipinas. Yan ang tibay ng samahan di kaya halitan. Tibay ng loob, tibay ng duway. Tangway ram, tunay na ramang Pilipino. Think responsibly. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Ang galing-galing sa presyong magaling din. Hey! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring pabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal-galing ang sembo, tanggal-galing ang bakterya sa presyong kaigaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, ang galing-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Shield Bath Soap. Gamit sa sakit ng malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula-la-la-la-la! Bula-bula-bula-bula-bula! Unsay bula-bula? Kining akong sabong pangligo. Wa pagaling mahuwap, murag di na mo bula. This is Shield Bath Soap ang gamita. Bula-bula-bula-bula! Usog bubula na effective antibacterial ingredient para patching germs. Shea butter tabang para di mag-dry skin. Kahit tapos na, tuloy pa rin ang bula!
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Sulit na sulit! Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Get Champion Energy, karunggulan ang tingulan. Atagi ang mga bata ug molo, ug mas energetic sila everyday. Nakakaroon kids, mahilo pa nilang kabayuan ang Milo Choco Malt Powdered Milk Drink Packs. Raffle coupon sa mga IFM o RMN stations para maka-appeal sa pinakakusog na pagulan sa kwarta o pinakadako na bagyo sa premyo. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017. Gawas weekly cash prizes. Basta ikaw pa ang mahimong winner sa Brand new Chevrolet Trailblazer sa Grand Pro. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017. Hatid sa IFM, RMN ug Milo Choco Malt Powdered Milk Drink. Get Champion Energy every day. Oh God! Di sa man pagsunod ani. Promo runs from May 22 to August 11, 2017. Per DOH FDA CFR permit number 0600 series of 2017. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog. Numero 1. Tatak RMN. Okay, mayong hapon, kanatong tanan mga supintig paminaw sa programa nga Sangka sa Katarungan sa RMN DXDR Dipolog atong oras 1:10 sa kahaponon ining adlaw nga Domingo, Hunyo 11, bulan tuig sa 2017. Ug mapohon mauna pod ang ato ang kasalugan sa Independence Day, no? Mga igsoon karong hapuna doon na tay debate no nga ipahigayon katong ipahibalo kami aging Domingo. O inagapon kini madungog ang atong programa sa inyong mga radio sa 981 AM band o sa 94.1 sa FM band. O inyo kini makita diha sa website sa www.rmndepolog.weebly.com, no? rmndepolog.weebly.com. Makita sa ninyo diha sa YouTube sa RMN DXDR Dipolog. Sa ngalan gihapon ni Sir Edgar Dagumo ang atong station manager sa programa nga Sangka sa Katarungan. Mo na nga atong ihatag sa itong mga igsoon dinhi alang sila mga pagtimbaya ayan ato ihatag ang naka-schedule na debate karong hapuna. Ako ihatag ni Brother Douglas Arotsa sa igsoon sa Piniling Nason. Okay, salamat Brad Nick. Maayong hapon sa tanan. Sa tanang mga kaigsunan nga kanunay nagmonitor ni maong programa sa DXDR RMN Dipolog. Sangka sa Katarungan. Salamat kayo sa kanunay inyong mga pagmonitor ni ug hinaot ang kalinaw kahusay sa ato ang Ginoo mana sa matag usa kanato. Okay, salamat ba dito ihatag ni Brother Silbert Dundiano sa Catholic Faith Defender. Salamat sa Brad Nicolay o sa atong hatbang bulon Brad Douglas. Mayong hapon. Maypod. O si Brad Mitchell Dre, dinala na ko sigutan tanan no, kaya mag-save ta og time. Mayong hapon natong tanan o naginaot nga kining atong pinigsuon nga debate ron. Naagid tay makatuunan no, dili lang sa side sa Piniling Nason kundi dili sa side po sa Katoliko o ang tanan nga naminaw ron makakuha gyud mga pagtulunan may labot na sa tag sa namo kabaruganan. Okay, salamat kay Brother Berita sa tuyhatan ni Brother Mitchell Benilio ang ating shown sa Seventh-day Adventist nga usa ka evangelist. Mayong hapon mga kaigsunan ug mga kaigalaan initak na sa kahaponon ato nga itunol ang atong mainiton nga pagpangusta sa atong mga kaigsunan kaigalaan nga nagapaminaw ni numero 1 nga programa sa matag Domingo Sangka sa Katarungan sa duha ka dakbayan Dipolog City ug Dapitan City o ilabi na usab sa Negros Oriental nga nagpakapaka karon sa Siaton Negros Oriental Sambuangita o ato nga nauman nga ang Dios magapadalangin sa matag usa kanato. Okay, salamat Brother Mitchell. Ato'y hatang ni Brother Tuting Luntayaw sa Rock Rise Jesus alang siyang timbaya. Salamat Nicolay. Magpatibaya ko sa ng membro sa Rock Rise Jesus sa San Jose, Suminya, ilabi na gyud sa pamilya sa mga Blasi, Mami Blasi, Carlosa, o Bilenoy ba, Bibot Lanite, o sa akong pinagang asawa, Lili Luntayaw. Dagang salamat. Okay, salamat ba, di Brother Ingkol sa Kingdom of God. Manambaya ako sa tanan nga membro sa Kingdom of God o sa tanan nga membro sa Sangkas Katarungan mga igsoon.
Ug daghang salamat. Okay, salamat kay Brother Francisco Incol. Ato ihatag po ni Brother John Kit Sunugan sa Messianic Movement. Okay, salamat kayo, no? Atong igsoon nga si Brother John Ryan Uridas, no? Atong igsoon sa Katoliko Defender nga musulod na kadiri, no? Nagahangga. Okay. Dayon, ako sa itibaya ang atong igsoon nga naminaw karon, no? Mga suki kayo ang tigpaminaw sa itong programa. Si Brother Carlo Magno Abayon sa Piniling Nasod. Si Sister Rose Brillantes Abayon sa Piling Nasod gihapon, no? Si Sister Luna Arotsa. Maraming salamat kayo sa iyong pagpaminaw. Okay, ako nabasahon ang atong tema. Ang mapamatuon ni si Brother Douglas Arotsa sa Piniling Nasod. Akong pamatudan nga ang Piniling nga nasod giluwas o gipahiuli nga gitukod sa among halangdong Pangulo Santo Papa Paulino Ungkoy G. Agapay. Mao'y kaliwatan sa Piniling Nasod nga kanhi mao ang nasod nga Israel. Sumala sa gipasabot ug masabtang mga pulong nga nahisulat sa Biblia. Ang affirmative side niini mao atong igsoon missionary Brother Douglas Arotsa. Ang negative side si Brother Silver Duniano sa Catholic Defender sa Roman Catholic Church. Ang timekeeper nato si Brother Mitchell Bendilio. Ang atong igsoon nga usa ka evangelist sa Seventh-day Adventist Church. Ug ang inyong ubos nga moderator Brother Nicolay sa ngalan ni Sir Edgar Dagong. Okay, atong ihatag na ang atong mga pagtukiay niini. Ako ihatag ni Brother Douglas. Okay na ka, Brother Douglas? Okay. Okay, Brother Douglas, ako ihatag ang imong 10 minutos sa pagpamatuod sa imong tema. Okay, may hapon sa tanan. Salamat kayo, Barik Public. Nining maong timaha mga igsoon, nining maong debatiha. Balik ko lang ako sa pagbasa nga akong pamatudan as an affirmative side, akong pamatudan nga ang pinili nga nasud giluwas ug gipahiuli nga gitukod sa among halandong Pangulo Santo Papa Paulino Ungkoy Agapay mao'y kaliwatan sa piniling nasod nga kanhi mao ang nasod nga Israel. Sumala sa gipasabot ug masabtang mga pulong nga nahisulat sa Biblia. Siguro mga igsoon sa akong mga paggamit sa mga pulong usa siguro gyud sa inyong mga santop sa inyong mga hunahuna hilabi na sa mga nagtuon sa Biblia. Makaingon gyud mo nga ang pinili gakopya-kopya lang sa mga pulong nga nasulat sa Biblia aron lang nga muhaom baga. Pero mga igsoon sa maaw mga komento nga nahimugso sa inyong hunahuna usa ra gyud among masulti niana. Sumala pa sa Isaias 43:9 nagkanayon, patiguma pagtingog ang tanang mga nasod ug punduka ang mga katawhan kinsa ba sa taliwala kanila ang makapahayag nini ug makapakita kanamo sa una mga butang. Ipadala ang ilang mga saksi aron sila pagamatarungon kung padungga sila ug ina kini maoy kamaturan. Alang namo mga kaigsunan sumala sa mga pulong nasulat sa Biblia kini gyoy kamaturan. Busa nini mo tagna mga kaigsunan sa daghang mga relihiyoso magtutuo labi na sa nagtuon sa Biblia sa pagkadungog nila sa maong mga pulong nga ang pinili nga nasud giluwas ug gipauli nga naapod ay diri sa nasud sa Pilipinas sila na dinhi sa Mindanao. Daghang mga kaigsunan nga nagyubit nga din sa maong mga pagyubit dunay mga nagkuyog ng mga pangutana. Kinsa ang nagtukod nining maong punduka o relihiyon na? Kanus ani gitukod o kinsay gasugo sa pagtukod? Mo ni siguro usas gyud sa mga santo mga pangutana sa atong mga kaigsunan nila binan ni atong mga kaigsunan nga din nagtuon sa Biblia. Apan siguro kung buto man ang pangutana mga igsoon ato nang hatagag higayon sa pagtubag. Apan arita sa maong tema sa paghisgot sa maong tema mga igsoon. Ang unang pangutana mga kaigsunan, ang pulong ang pinili nga nasud giluwas o gipahiuli mabasa ba sa Biblia litra por litra? Tuba mabasa ang pinili nga nasud giluwas o gipahiuli sa heading o sa title sa Isaias 43:10-11 ato nang mabasa sa karaang tugon nga diyan sa 10 ug sa 11 nagkanayon ang mga pulong. Kamo mao nga akong mga saksi mingon sa Jehova ug ang akong alagad nga akong napili aron kamo makaila ug managtu kanako ug makasabot nga ako mausya. Una kanako walay Dios nga nahimo niya duna pay mosunod kanako. Ako bisan pa ako mausya ba ug gawas kanako wala nay manluluwas. So mabasa mga igsoon. Pero ang pangutana,
Nining maong pagkapulunga, unsa man yung nasura ang nasulat sa Biblia. Nga mao'y gipili. Sa Genesis 35:10, og mingon ang Dios kaniya, ang imong ngalan si Jacob, dili na pagkahinganlan ang imong ngalan nga si Jacob, kung dili si Israel na. Mao ang imong ngalan ug siya ginganlan sa iyang ngalan nga si Israel. Sa Isaiah 44:1, apan pamati karon ako, akong alagad ug Israel nga akong napili. So atong masabtan sa maong mga bersikulo kapitulo nga ang pinili nga nasod wa gilaing mabasa sa Biblia maong Israel. Apan ang pangutana mga igsoon, sa pag-abot ni Ginoong Jesucristo, sa panahon ni Ginoong Jesucristo, ang gingharian ba nga mao ang piniling, ang gingharian ba sa Israel nga mao ang piniling nasod mga kaigsunan, nagpabilin ba sa pag-abot ni Ginoong Jesucristo? San Mateo 21:43, ingon si Ginoong Jesucristo, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagkakwaon gikan kaninyo ug igahatag sa usa ka nasod nga magapamunga sa bunga niini. So tinaw natong masabtan nga sa pag-abot ni Ginoong Jesucristo ang maong gingharian nga mao ang piniling nasod, ang gingharian sa Israel nga mao ang piniling nasod gikuha, gibalhin. Gikuha dito mga igsoon ug gibalhin. Ang pangutana, nganong gikuha man o gibalhin sa laing nasod? Amos 5:2. Ang ulay sa Israel na pukan siya dili na makabangon pag-usap. Siya ginapukan ngadto sa iyang yuta. Walay bisan kinsa nga makabangon kaniya. Og sa maong pagkapukan mga kaigsunan, nganong gikuha ko no? Bumikan kay napukan. Ang pangutana, sa maong pagkapukan, pukan makabangon pa pag-usap. Matod pa sa mga pulong Amos 5:2, dili na. Og sa maong, kung tungod kay dili naman makabangon pag-usap, ang pangutana, muagi pa ba kuno ang Diyos dito sa Israel? Amos 8:2. Og siya mayon, Amos unsay nakita mo ang usa ka bukag nga bunga sa tinginit. Unya mingon siya ba kanako, ang katapusan niabot na sa akong katawan nga Israel. Ako dili na moagi kanila pag-usap. So tinaw na tumasabtan niya sa pagkabalin ug sa pagkapukan ni mga kaigsunan. Ang iyo ba dili, ang Ginong iyo ba dili na kuno moagi kanila pag-usap, sumala pa sa pulong. Busa ang mga apostoles ni Ginoong Jesucristo mga kaigsunan nangutana sa buhat 1:6-8. Ingon siya, o kunya sa manakatigom sila gipangutana siya nga nagingon, Ginoo, nini bang panahon na karon igapahuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? Nangutana niya mga tinunan. Kung igapahuli pa balik kuno, ngano man nangutana sila gumikan kay gibalhin tungod kay napukan og sa mga pagkapukan dili na moagi pag-usap ang atong Ginoo. Sa 7, og siya mitubag kanila, dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o kahigayunan nga gitulog sa man pinaagi sa iyang kagalingong kagahom. Sa 8, apan magadawat hinuon kamo kagahom, sadyat nakakunsara na kamo sa Espiritu Santo, o kamo niya ang akong mga saksi sa Jerusalem o sa tibok Judea o hangtod o sa Samaria o hangtod sa kinatunyan sa yuta. So ang maong pagpahiuli sa maong gingharian mga kaigsunan, wala gitugot sila ang pangong pagkahisayod. Apan sa 8, magadawat kuno hinuon sila kagahom sa diat nga kakunsaran sila sa Espiritu. Ang pangutana karon mga kaigsunan, si Apostol San Pablo nga usa sa mga ganamiton sa Dios, sa iyang pagtawag, unsa may ang konklusyon may tungod din maong mga pulunga mga kaigsunan. Roma 11:7, 3 minutes more. busa unsa man ang Israel na pakyas sa pag-abot sa iyang gipangita, apan ang mga pinili nakakabot hinuon ini, apan ang uban gipagahi. Unsa kuno mga kaigsunan, ang Israel nga mao kaning piniling nasod na pakyas, apan dunay laing pinili nga nakakabot. Ang pangutana, kinsa man mga pinili ang mga kaigsunan nga sa Biblia wa may laing pinili mao man ang Israel. Ang pangutana karon, kinsa man mga pinili ang nakakabot na nini? Santiago 2:5, paminaw kamo mga hinigugma ko nga mga igsoon, dili ba gipili man sa Dios sa mga kabos dinhi sa kalibutan aron mahimong dato sa pagtuog mga manalod sa gingharian nga iyang gisad kanila nga nagugma kanila. Ang mga pinili nga kakabot nini kadto yang gipili nga mga kabos. Kinsa man mga kabusa? 1 Korinto 1:27-28, apan gipili sa Dios ang gipakabuang sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga magyalamon. Gipili sa Diyos ang ginapakahuyan sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga kusgan. Gipili sa Diyos ang mga timawag tinamay sa kalibutan bisan pa mga butang nga wala magalungtad aron sa pagwagtang sa mga butang nga magalungtad. Kini mga tawanan mo yung gipili nga nakakabot sa Roma 17 nakakabot.
Kini ba yung mga pinilian, mga tinawag tinamay, ang pangutana mga kaigsunan? Kini ba yung gipili sa Dios? Kini ba yung mga pinilian na gipili sa Dios? San Marcos 13, San Marcos 13:20 mga igsoon. Og ang ginagakuno og kon ang ginaganon ngadto mga dawa wala papagkubsi sa Ginoo, wala ang taytaong malawas apan tungod sa iya mga pinili nga iyang gipili, iyang gikubsan kadto mga dawa. So tinan na tumasabtan mga kasi nga ayang gipili nga nakakabot sa mga gingarian mga kaigsunan. Kadto yung mga pinili. Apan ang pangutana lagi kay pangutana ka ng mga kaigsunan. Dili sa tibok kalibutan. Sa 45,000 ka mga reliyoso mga kaigsunan. Doon na pa ba'y laing nagtukod o piniling nasod nga ang pagkatukod muhaong sumala sa pagpili sa Dios sa iyong mga katawan nga nasulat sa Biblia. Doon na pa ba'y laing? Wala na. Kinsa man? Way laing mga kaigsunan. Ang among halandong Pangulo Santo Papa Paulino Coyapay. Mo na magkapamatot. Naninigod tuwa mga kaigsunan. Ato sticker lang ang time. Nato ipanibalupod nga kung doon ay mga pangutana o ka na mga objection, no? I-address sa moderator. Dayon ang mangutana lang, dili magwali. Kung mensahe mangutana, madalawali lang po, no? Okay, ako ihatag ang 5 minutes na pag-cross examine ngadto sa affirmative. Ako ihatag ni Brother Salvat. Okay, salamat kayo Brad Douglas. Okay. Imong gikutlo ang Isaias 43 nga nagisgot og mga piniling katawhan. Ang atong tema, ang piniling nasod nga gitukod ni Paulino Agapay. Kini bang pinili nga gisgutan sa Isaias 43, mao ba ni ang imong gipasabot nga tinukod ni Tatay Paulino Agapay? Mao na gyud siya. Salamat. Kanus aman nagsugod ang piniling nasod nga gitukod ni Tatay Paulino Agapay? Ang piniling nasod nagsugod ang piniling nasod nga gitukod sa among halandong Pangulo Santo Papa Paulino Coyapay nato 1957 apan ang mga pinili nga mga katawhan nga iyang gipilit ang daan Efeso 1:4 so wala pa matukod ang kalibutan doon na yung mga pinili niyang katawhan. Salamat. Ang Mateo 21:43 imo pong gikutlo nga naghisgot og nasod o lugar nga kuhaon ng maong gingharian nga mga pinili dayon ibalhin sa usa ka nasod. Unsa man ang nasod nga gipasabot diri? Ang nasod mga igsoon mao gyud ang Pilipinas, wag lain. Salamat. Dayon sa Mateo 16:18 nagtukod og iglesia ang atong Ginoong Jesucristo nga sa laing pagsabot gingharian ni Kristo. Okay, mao ba ni ang gitumbok nimo nga pinili nga nasod nga gitukod ni Tatay Paulino Agapay? Mao na gina. Salamat. Dayon sa Isaias 41:1 ang katawhang Israel nga gihisgutan, mao ba ni ang imong gitumbok nga gitukod ni Tatay Paulino Agapay? Isaias 41 nagisgot man ka ganyan. 44:1. Ay, I'm sorry. Si Pao 44:1. Okay. Mao na gina. Okay, salamat. Dayon sa Juan 10:16 nagisgot og mga piniling katawhan nga gitawag og turil o usa ka panon o usa ka magbalantay. Ang piniling nasod ba na ang gitukod ni Tatay Paulino Agapay? Mao na gyud na. Salamat. Dayon mura to'y pangutanan ako. Okay, wakabot og 5 minutes, no? Warto. Okay, salamat kayo, no, sa ating igsoon na si Brother Salvat sa iyang pagpangutana. Then salamat po Brother Douglas Arotsano sa iyong pagpamatod. O ako na ihatag ang 10 minutes ni Brother Salvat opening statement niya as a negative side. Okay, ako sila ni Brad Douglas. Okay. Tulo ni kakopya imo ko tagaan og usa din agkang kang Brad Nicolay nawani ko no. Una ang ako mo akong ihatag niya. So ang tema nga gipabarog ni Brad Douglas no atong higala sa piniling nasod, akong pamatud-an ang pinili nga nasod giluwas o gipaiuli nga gitukod sa among halandong Pangulo Santo Papa Paulino Ungkoy Agapay. Mao'y kaliwatan nga piniling nasod nga kanhi mao ang nasod nga Israel sumala sa gipasabot og masabtang mga pulong nga nasulat sa Biblia. Sa akong pagpaminaw ni Brad Douglas, wala ko'y nabasa sa mga tudling nga yang gikutlo nga kining piniling katawhan nga diskutan sa Isaias 43 gitukod ni Tatay Paulino Agapay. In fact, kung mag-isgot ta o
mga piniling katawhan sa Dios, for example sa daang testamento pananglit, sa atong nabantayan nga nabahin lang sa duha kung misgot ang daang kasabutan generalmente ba nga katong una katong gitawag og patriarchal panahon nila Abraham, Noe, dayon ang ikaduha panahon ni Moses kanang gitawag natong Judaical religion, pinili gyapon na katawhan sa Dios. Dayon ang ikatulo nga bahin kanang gisgutan sa Zacarias ba to ko sa bersikulo nga tulo ka bahin nga una nagpasabot o 8:13 kanang patriarchal religion o Judaism religion pagkaputlon o kining ikatulo nga bahin mo ni magpabilin mo ni ang gitukod ni Kristo sa pagtuong katoliko ni mao ni ang gitukod ni Kristo nga iglesia nga dili mapukan lig-on kay dili man mapukan bisan hanggang sa impierno dili makadaog. So mao ni ang kang Kristo kini katulong nga bahin nga dili mapukan. Ang restoration sa gingharian ni David nga napukan katong gisgutan sa Amos 9:11. Dayon nagsugod ni niadto pang unang siglo, no, first century, mga 33 AD. Unya ang tema nga gipabarog ni Brad Douglas ang pinili nga katawhan nga gitukod ni Paulino Agapay nga wala gyud hisguti diri sa Biblia. Di ba? Ang gihisgutan diri nga piniling katawhan kung maghisgot sa Bagong Testamento katawhan o mga pinili nga gitukod ni Kristo. Gani gihisgutan po ni Pedro sa 1 Pedro 2:9. Di ba? Si Kristo mo'y nagtukod ani unya kadtong wala pa masakop ani sang yawan aron masakop. Unya sa atong pagtuon god nga gining gitukod ni Tatay Paulino Agapay niadto ning 1957 mao ba na Brad sa pagpasiguli sa piniling sa so mao na nga makaingon ko nga dili gyud ni mao kay ang kang Kristo gapadayon man kay lig-on. So sa 1957 makaingon ta kay gapadayon man ang kang Kristo. So kung atong sabto dili na ta magtukod paglaing grupo, igo na lang tang pasakop. Di ba? So, dapat nga sa 1957 mao pay pagsugod sa piniling nasod nga gitukod ni Tatay Paulino Agapay. So klaro kayong dili gid siya madawat na to. Kay ang Kristo before 1957 na naman. 15th century, 14th century, 17 na ana. Wala pa ning kang Tatay Paulino Agapay. Samtang ang Kristo dugay nang nasugdan. Unya ang gigamit lang tungod kay nay mabasang pinili. Parehas gud nako kung magtukod po kong pundok then awaton po na ako ng piniling katawhan na katawhang Israel matinuod na dahil na kung nagamit ko sa ngalan dili kay nga naman kay ang tinuod nga piniling nasod kung mag-isgotag diri na sa ikatong bahin nga magpadayon mao man gitukod ni Kristo gapadayon man nga mga 33 AD man ni unang siglo. Kaya kung tanaw na to sa history mo man ni kadtong gihingalan gani og universal kung Catholic ni Obispo Ignacio. So masabot gani nga Katoliko ang piniling katawhan nila sa bagong kasabutan. Unya dili mo haom ngano man ang gipabarog ni Brad Douglas tungod kay nibulag mangalinon sila ani kung pananglit gikan manggaling sila sa Katoliko. Unya naaman na sa 1 Juan 2:18-19 kadtong mibiya sa original nga gitukod yun ni Kristo nga pundok, isipon manggaling antikristo, medyo sakit-sakit, di ba? Kay kadtong Bibiya, isipon man tong dili maunungon, ganang mo magila. So mao na nga sa mga tudling gibasa ni Brad Douglas, Mateo 21:43, Santiago 2:5, tinuod nagisgot og pinili, pero wala giingon nga gitukod to ni Tatay Paulino Agapay. Wa siya gibasa. Ang iya dili mabasa ko no ang ngalan gipasabot lang pero bisag sa masabot wa gyud koy nasabot sa maong mga tudling nga ang piniling katawhan ni Kristo diri sa ikatulong bahina kining sa Christian religion katawhan o Israel o bagong katawhan sa Dios sa bagong kasabutan wa tay masabot ug mabasa litra por litra nga tinukod ni Paulino Agapay, no? Mga ilang pasaylo sa atong mga igsoong piniling nasod kay wa gyud ko nakabasa na o bisag masabot layo kayo nga naman kay ang kang Kristo nga gisugdan dili mapukan magpadayon
Lucas 1:33 magpadayon sa ato pa pag-abot sa 1957 igo na lang tang pasakop. Kay naa naman ang Kristo gapadayon man usa ka panungod ubos usa ka magbalantay igo na lang tang pasakop. Kunya 1957 mo pay pagsugod ni Tatay Paulino Agapay naghimo sa giya. So dili gini mao ang pinili nga gihisgutan sa Biblia. Unang-una wa gyud bisag usa ka bersikulong mabasa nga mao ni ang tinukod ni Paulino Agapay niadtong 1957. Kaya gini pong mga nasuwat ko sa Biblia wala pa po 1957 manggod po. Ato Brad Douglas. Mao na nga wala ang Isaiah 43 ato nang gihisgutan dayon kanya maghisgot butag Mateo 21:43 katong nasod nga balhinan ang Catholic good interpretation ani nagtumbok ni siya sa pagbalhin ba sa sentro sa gingharian ni Kristong gisugdan sa Jerusalem kay usa sa pagpasabot nato ani sa exegesis nga Katoliko sa Jerusalem go dito niya ni nasugdan ining New Covenant religion sa bagong kasabutan medyo wala kaayo magmabungahon dito sa Jerusalem although naay nakabig pero mas daghan pud tong wala mo dawat nga mga Hudiyo mo nang medyo sa tinawhanon pang pagkaistorya medyo nahinawaing si Kristo sa Jerusalem kay dito kuno siya sa mga iya wa mo dawat niya mga kadugo niya wala nakapamulong siya ng mga pulong nga kuhaon gikan kaninyo o gigatugyan so sa lugar o nasod nga magmabungahon kunya ang exegesis na to ana gipasabot ana layo kuno na sa Jerusalem wala layo nga dapit buhat 2:39 kunya kung masahon na to ang buhat 22:21 ang mga taong gitumbok diha nga naa sa maong dapit mga hintil Gentiles murag mahaom gyud ang Roma ani kay kanang Roma lugar mas mga hintil di ba? Lugar sa mga hintil. Kunya natinuod ba gyud nga Roma? Mudagan patag buhat 23:11 kadtong giingnan si Pablo ni Kristo nga Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. So masabtan na nato nga ang gipasabot ni Kristo diha nga balhinan sa sentro sa gingharian ni Kristo ang Roma. Kay giparallel man ang lugar sa Roma sa Jerusalem diin dito masugdi ni Kristo kining maong gingharian sa New Covenant nga lig-on. So mao na nga Roma ang gitumbok dili Pilipinas usa po ni sa laing gibasihan nato. Unya natuman magyud sa Roma ganina sa akong programa sa radyo ako maning gikutlo gani sa Roma 1:6 ngadto sa 8 sinyas lang og napakuha na ko 2 minutes more, 2 minutes. Okay. Okay na ito Sa minutes. Roma 1 bersikulo 6 ngadto sa 8 kini na lang akong basahon kay apit na ingon si Pablo lakip kamo nga ana sa Roma no dili Pilipinas no nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga atong amahan ug sa Ginoong Hesukristo una sa tanan nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alam kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Pagtuo nga naabot sa Roma, dili itong pagtuo nga gisugdan ni Tatay Paulino Agapay 1957. Unang siglo pa na ng pagtuhoa. Dayon gani masabot nato nga Katoliko ning pagtuhoa kay nasangyaw man kuno sa tibuok kalibutan. So kung sa laing pagkaistorya, may universal o may Katoliko ang pagtulunan nga Kristohanon nga naabot sa Roma. So dili ni mao ang gitukod ni Tatay Paulino Agapay niadtong 1957. Kana lang. Okay, natapos na no ang panahon sa pigsoon sa pag opening statement as a negative side si Brother Salvert Indiano. Akong hatag ang 5 minutos ni Brother Douglas karong pag cross examination ni ini. Okay, Brother Douglas, 5 minutes. Unang pangutan ako Brazil uyan baka nga ang ginharian sa Israel nga maong pinili nasod gibalhin sa nasod ang sentro gibalhin pero dili yung kag ang gingharian ipalukop ni tibok nasod pero ang sentro lang gibalhin so uyan ta ang sunod kada lang pangutana asa makasa sa Biblia nga ang Roma may gibalhinan sa
gingharian sa Dios. Gikuto na ko ang buhat 2:39 nga buhat 2:39 nga layo ni siya sa Jerusalem. Kaya ng mga taong nanimuyo aning lugar ang mga hintil buhat 22-21. Unya sa 23:11 gahisgot si Kristo nga ni Pablo og Roma. Patuon siya sa Roma. So Roma among pagsabot ana sa pagtuon Katoliko niya. Natinuod gyud sa Roma kay kung kato akong ibasa ganina nga didto sa Roma magungahon magyug ayo. So natunong ni haom tong Mateo 21:43 nga ang balhinan sa sentro ang ipasabot no gi-paraphrase lang nako magmabungahon. Natinuod ni sa Roma nya nahinumdom ko sa ancient medieval history. Ako lang kutlo ng paragraph nga the church that's founded by Jesus Christ began to spread victoriously in the Roman Empire in spite of the greatest odds, meaning sa dagko kay mga kakulian dito sa Roma ang iglesyang gitukod ni Kristo nagmabungahon bisag gilutos sa mga emperador nga pagano sa Nero, Diocletian o guban pa kani daghang mga martir dito. Ya, mga Katoliko mo to dito sa Roma. Mao na Igsoon Douglas. Okay, proceed Brother Douglas, lain pangutana. Ika kasulod akong pangutana. Uyon ba ka nga ang maong gingharian nga gitukod ni Hesus Kristo mao ang piniling nasod? Sumala sa 1 Pedro 2:9 ako maning gi-istutan. Uyon ko ana. Pero kini nagsugod ni adtong unang siglo, si Kristo may nagsugod ni dili si Tatay Paulino Agapay. Kay 1957 naman ang Tatay Paulino Agapay. Kung ang piniling nasod mo ay gitukod ni Hesus Kristo, kung ang piniling nasod mo ay gitukod ni Hesus Kristo, buot papasabot ang iyang gitukod mausab. Unsang mausab nga imong buto? Mausab ang maong ngalan sa maong pagkatukod. Well, kung mausab ang ngalan sa maong pagkatukod. Kaya ako lang iklaro. Ang iyang gitukod nga gingharian mao ang piniling nasod. Karon sa matud pa nimo ang sentro niini gibalhin ngadto sa Roma. Yes. Ang pangutana nato kung gibalhin man ni sa usa ka nasod, ang pangutana sa mao nga pagkatukod sa maong ngalan sa pagkatukod bot ba pasabot ba day pagbalhin sa laing lugar o laing nasod mausab ang maong ngalan sa pagkatukod. Ang sentro lang mo inausab, pero ang description dili kay usa lang god, no? Kanang pag-describe nga ang katawhan ni Kristo piniling katawhan o piniling nasod usa lang na sa description. Napay lain, pwede po na siya tawag og Iglesia ni Kristo, Roma 16:16. Pwede po na tawag og Iglesia sa Dios. Pwede po tawag og Iglesia makailapon kay makailapon maning mong ginghariana kay ipalukop gusto buk nasod mao na. Subot pasabot kung ang maong description pwede tawag sa nagkalain-laing mga ngalan. Subot pasabot dahil nga uyon ka nga ang Seventh-day Adventist mao pusab ang reliyon na gitukod ni Hesus Kristo. Well, ang Seventh-day Adventist usa na siya sa pagpasabot nga nagbalaan og ikapito. Well, sa atong pagtuo kung mayong kag ikapito, naon po ikapito nga Domingo god kung Lunes mo sugod kag Lunes. Ang ikapito nga gipasabot na to katawhan na nga nagpahulay og ikapito. So dili lang kang sa Seventh-day Adventist among itumbog ana kay sa Bagong Testamento ang unang adlaw nato sa trabaho ron Lunes naman mao na nga ang ikapito Domingo. So mo na nga ang moyon ko nga Seventh-day Adventist nga Domingo sa ato ng panahon. Pero katong sa daan mo na Sabado di ta mosupag ana. Pero karon lahi na mo natong first day of Lunes naman. Mo nang ikapito Domingo mo nang sakto nang sa Catechism of the Catholic Church 1166 nga the new seventh day is the Lord's Day Sunday. Okay, Brad, proceed sa lain pangutana. Balik na po na. Okay, time na. Okay, time na 5 minutes to conclude the exam. Okay, ito na isunod ang rebuttal. Okay. 5 minutes last na nila. 5 minutes. Last napay last na. Okay. Ako ihatag ni Brother. Excuse me, napay pangutana. Okay, napay ako. Ako ihatag ni Brother Douglas alang saya ang gitawag o rebuttal o reconstructive speech, no? Na 5 minutes. Mga igsoon sa mga pamahayag sa atong kinanggaling sa Silver sa siya nga gikasupakan ni mga igsoon gumikan kay wala gyud mabasa sa mga bersikulo ng teksto nga akong basa ganina wala gyud mabasa litra por litra nga ilabi na ang ngalan yung Paulino Agapay apan iya po ng katungod apan ang pangutana makaigsunan sa Biblia wala gyud mabasa litra por litra nga
Santo Papa Paulinong Kuigapay nga mo'y magtukod. Ang parang pangutana mga kaigsunan. Nganong magyod nga amok magyong matumbok nga ang pinili nga nasod nga iyang gitukod mao gyud kaliwatan. Mao gyud kaliwatan sa kanhing piniling nasod nga mao ang nasod sa Israel mga kaigsunan. Gumikan kaysa pagkaagi mga kaigsunan sa mga pagkabalhin. Siyempre mga kaigsunan kung unsa gyud example sama sa bitaw ang gingharian sa Ginoo mga kaigsunan sama na sa usa ka butang tagpantalon. Kung ang original nga pantalon mao Levi's bisag asa pa ang punuan ana bisag asa pa ang kuan ana asa pa ng paktorya gikan pagkailap na mga kaigsunan kanang pulong Levi's di gyud na mo sa pwede ma-imitate pwede makuan pwede kopyahon pero ang iyang pagka-original sa ngalan dili gyud na mo sa piniling nasod yun gihapon di sugpod o piniling nasod ay gitukod dito mao gingiran pag-abot sa laing nasod di na piniling nasod di gyud mawala pero ang kita problema lang lagi sa itong mga pinangga sa para mga mga tuon ng Biblia, wala kayo mabasa litra por litra. Pero atong naman mga kaigsunan. Nga sa pagtukod, sa pagpadayag ni Jesucristo sa Matthew 16:18, mga kaigsunan, nga magtukod sa iglesia. Kung atong balikan ang mga nasulat diri sa bagong tugon, sa wala pa makumpile, wala pa masulat ang New Testament mga kaigsunan, wala pa gyud po'y mabasa nga si Jesucristo magtukod og iglesia. Mao galing sa sinungdan nga sa iyong mga pagpamahayag batuon siya sa mga Sadducee scribe mga parisyo sa San Juan 10:34 nga ingon siya nga nung magpaka-Diyos ka mga tao karaman unta kaya nga naman kaya nga lagi ang pulong Jesus wala di mabasa diya sa Biblia litra por litra apang buta pasabot nga gumikan kay walay mabasa litra por litra ang ngalan ni Jesus sa iyang pagtukod dili na mao magkaigsunan sayop na kaya nga naman Isaias 9:6 sa wala padaan si Jesucristo ikapahimugsos na gongga ni Maria gipanagdat na siyang daan nga ipakatao ang usa ka bata nga ang karakteristik niya makaigsunan gipadayag na ni propeta Isaias Diyos nga makagaw prinsipe sa pakigait kahibulungan magtatambag gikarakterize na daan ang iyang kinaiya ni propeta Isaias pero doon na ba'y babasa? Wala. Apan nga naman, makapamatuod man yun sila. Ang mga tinunan. Nga, maog yun siya ang Mesiyas. O siya, maog yun ang magtukod o gingharian. Gumikan kay ang kinaiya ni Ginoong Jesucristo, muhaong sa kinaiya, sumala sa pagpanagda o sa pamulong ni Isaias 9:6. Bisan to, wala mabasa litra por litra. Di ba? Bisan ka mo. Isaias 9:6, wala yun. Pero nga naman, sa panahon ni Ginoong Jesucristo, nga makapamatuod man ay mga tinuan gumikan kaysa ilang pagkasaksi sa pagkakita nila ng Jesucristo ang iyang kinaiya ang iyang mga buhat o ang iyang mga batasan muhaong sa batasan nga gipanagna na daan ni propeta Isaias may tungod sa usa ka bata nga igapakatao mo na makapamatuod yun sila nga way laing Mesiyas o si Jesucristo gisaysay din nila ingon nga mga saksi sa San Matthew 16 nga may magtukod sa mga gingharian nga magtukod sa gingharian apan gituuhan na po sa mga Sadducee scribe mga parisyo wala kaya naman wala sila magtuo gumikan kay wala lagi mabasa litra por litra sama usab sa among halandong Pangulo sama usab na maron wala pa mabasa di po sila magtuo kaya naman may mabasa pero sama-sama diskutan, sumala sa kabasihan. Ang pagkatukod sa maong piniling nasod na gitukod sa among halandong Pangulo sa nagpapapapaulo ng Kuigapay, muhaong sumala. Ang maong pagkatukod, muhaong sumala sa pagpili sa Diyos sa iyang mga katawhan. Sumala sa nasulat sa Biblia. Bisan wala mabasa. Mo na makapamatud yun nga, sa pagbalhin sa maong gingharian, mga kaigsunan, ang pinili nga nasod giluwas o gipahiuli nga gitukod sa among halandong Pangulo sa nagpapapaulo ng Kuigapay, mao'y katumanan sa kaliwatan gipamulong ni Apostol San Pedro nagiingon sa giingon niya sa 1 Pedro 2:9 apang kamo mao usa ka kaliwatan nga pinili ang kaupungan sa mga harianong saserdote ang nasod nga balaan ang katawan nga iyang kaugalingon okay Brother Douglas sa Dios okay time na no gisinyasan ako sa tugso nga timekeeper okay ito ihatag ni Brother Silver Doniano ay ang pagpangutana sa rebuttal nga gibuhat ni Brother Douglas 5 minutes gyapon. Salamat kayo, Brad Douglas. Okay. Murag nakadungog ko nga imong gisgutan kanina nga dili mabasa ang ngalan ni Jesus sa katukod. Daang tugod.
Sa daang tugon, sa daang tugon. Okay. Sa wala pa sulat ang bagong tugon. Ang New Testament, ang pulong Jesus, wala pa mabasa sa Okay, salamat. Sa tema nga imong gipabarog nga ang katawhang pinili nga gitukod ni Tatay Paulino Agapay. Sa maong tudling nga imong gikudlo na abay nabasa o masabot dito nga gitukod to ni Tatay Paulino Agapay. Sa 1 Pedro 2 Katong imong gikudlo. last man atong akong gikudlo. Katong sadaan ba? Isayas ni Bisayas? May itong sa Pwede bata. pong gamiton nimo na. Okay, at ningon mo kadili mabasa ang ngalan ni Kristo. Pero ang imong gipasabot day ang sadaan, dili ko mabasa ang yang ang pulong ni Jesus. Now karon mo biya lang sa taana kay dili ba mo gyatong topic, no? Ang topic nga atong imong gipabarog ang gitukod man ni Tatay Paulino Agapay. Okay, asa man mabasa dito sa imong mga gikudlo nga gipasabot nga mao na ang gitukod ni Tatay Paulino Agapay. Kay mo man atong tema ron. Sa akong ikaduhang pagbarog karon, ako lang gipamatun ko, gipasabot na nako kay tungod atong imong gipamulong nga imong uwing kalibgan nga dili mabasa. Paulino ang Agapay. Gigamit ako ang Isayas 9:6 nga diin akong gihataga ka pagtagad ang Isayas 9:6 nga mao hinungdan. Gipasabot nako nga mao hinungdan nga si Kristo gali wala tuuhi sa mga Sadducees Parisyo gumikan kaysa pagna ni Isayas 9:6 sa ni propeta Isayas 9:6 wala mabasa Jesus. Apan wala ko magpabot pasabot dito nga mabasa letra por letra nga dito sa Isayas 9:6 dito mabasa ang pinili nga nasa Ginoo sa gitayo nga gitukod sa mga landong Pangulo sa Papa Paulino Agapay. Gigamit lang nako to isip pag pasabot mahitungod sa imong kalibgan nga dili di ka mutuo pumusupag yun ka kay walay mabasa letra por letra Santo Papa Paulino Agapay nga mo'y magtukod. Apan last na kong gigamit ang 1 Pedro 2:9 nga mao gyud ni kaliwatan. 1 Pedro 2:9 mao kaliwatan. Apan sa 1 Pedro 2:9 kung mo tanag gyapon ka do na may mabasa wala kay mabasa letra por letra. Apan sumala na sa ipasabot ganina nga matuod yun ko nga 100% nga kining kaliwatan ang mao gyud kaliwatan sumala sa 1 Pedro 2:9 gumikan kay ang maong pagkatukod sa among sa piniling nasod nga gitukod sa mga landong Pangulo Santo Papa Paulino Agapay muhaom gyud sa pag muhaom sumala sa pagpili sa Diyos nga sa iyang mga katawhan. Okay, present sa laing pangutana, Brother Veritas. Salamat. So imong giangkon nga dili mabasa letra por letra pero naay masabot. Okay. Asa man dito masabot nga kanang piniling katawhan diha nga gisgutan ang gipasabot ana mao na gitukod ni Tatay Paulino Agapay. Aga sa dili sa ikaduha na kong estado, dili kay nato masabtan nga mao gyud. Apan kun atong balikan sa pirmero kay continuation naman kini gud. Sa pagpabarog nako sa maong tema, kini mga pulong continuation lang di sa maong kuan. So gikan sa pirmero sa mga akong mga saysay gamit ang mga pulong mao ni continuation nga gikan datong unang pagbarog nako hangtod karon kun atong analisaron atong sabton sama sa akong gisgutan nga sa mao yung pagkapili dining panahon na nato karon do na pabaylaing tao nga nagtukod ug ang pinili nga nasugiliwa sa gipahiuli nga din ang maong pagkatukod muhaom sumala sa pagkatukod sa Dios sa iyang pagpili sa iyang mga katawhan. Doon na pabaylain. Nakaroon mga panahon na sa 45,000 ka mga reliyon, wa na magilain, wa magilain matudlo nga ang mao pagtukod muhaom sumala sa pagpili sa Dios ang mga katawhan. Mao magyud ang pinili nga nasugiliwa sa gipahiuli. Okay. Unsa mga bersikulo nga nagpasabot dito nga mao na ang gitukod ni Tatay Paulino Agapay niadtong 1957. Kanang masabot bisag di lang mabasa ng letra por letra nga ngalan nga Tatay Paulino Agapay. Kanang nagpasabot lang nga siya na. Usang bersikulo. Balikan na to. Time. Okay, time na. Well, hatag ni Brother Selvert Doniano sa ang gitawag og so rebuttal 5 minutes. Okay, kining unang nako isgutan kining mahitungod sa batasan, no? Wala ta kaabot kay nahutdan ng oras. Okay. Now, akong nasabtan sa gipahayag ni Brad Douglas nga tungod sa batasan kay mayong tao man pud si Brad si Tatay Paulino Agapay. Saludo gigo. Bisag ko ka kita gyud kay sa iyang gibuok kinabuhi pero mosaludo ko nga buutan gyud kayo. Kay mga buutan man pud masakop. Si Brad Douglas buutan. Okay. Dayon ang mga sakop buutan. Wa gyud ay question na, no? Pero ang ato kong gipabarog ang gitukod ni Tatay Paulino Agapay mao ba ni ang pinili nga gisgutan Biblia. Now
dili ko mo yun mo nang negative side ko kay kining pinili nga gisgutan sa Biblia si Kristo may gatukod ani no Mateo 16:18 unya ligon dili mapukan unya kanang 1957 dako na kayo ang piniling katawhan ni Kristo ana tiganti na kay naa sa Marcos 4:30 ngadto 32 giulagoy ning harian o piniling katawhan ni Kristo piniling katawhan sa Dios sa bagong kasabutan nga gamay nis pagsugod pero mahimong labing dako niya pero sa aman to nasugdan ni Kristo mga 33 AD i-imagine nun mag 2,000 katuig na di ba? Kung 33 AD uyon ka ana katong isugdan ni Kristo sa asupa kung ana ang edad amo ning gisaulog sa Katoliko dali na itong mayaging tuig 1984 na ang edad sa ginghirian ni Kristo sa tupa dako na kay na siya Maragbago pa karong tiga karong tuiga 1984 kung ako masayop sa akong mathematics kung magsugod tag 33 AD niya mahimo mang labing dako sukad sa pagsugod gamay sa pagsugod pero mahimong labing dako niya imagine sa mang kung karon mahimong labing dako sumala sa mga record Katoliko naman siguro kay ang piniling nasod nga gitupo dito Tatay Paulino Agapay 1957 naman so murag dili gid siya labing dako di ba so dili nimo ang gihulagoy sa Marcos 4:30 hangtod 32 nga mahimong labing dako nga gingharian ang maong katawhan so Katoliko ni dayon kining magisgot putag batasan dili pod ang atong gipabarog diri nga tungod kay buotan maayong batasan tinuod na ang maong pundok mao na nagitukod ni Kristo kay na may mga grupo ron nga buotan pod bras ninyo Brad Douglas manghatag pod way pero sila may gatukod dili si Kristo unya matinuod na dai kay nanghatag no so ang Katoliko gatudlo og pagpanghatag pero lupig lang ko nimo Brad Douglas kay murag mas magyatagon siguro po kakain ako no sorry ha murag nagpasiyaw ko dili lang pero dili na mo issue no kay nanghatag ta mo tinuod na dayon ang atong gipabarog diri ang mao ba ni ang gitukod ni Tatay Paulino Agapay kining teksto nga mga gipangputlo dinhi sama sa 1 Pedro 2:9 nga nagsiskot og piniling katawhan kay para gud sa amo sa Katoliko daghang description ang gitukod ni Kristo ang piniling katawhan piniling nasod daghan man description iglesia sa Dios sa 1 Corinto 1:2 unya pwede kayo tawag iglesia sa mga hintil po kay daghan mga hintil nakapig po na na mga iputubling ana unya nahingan lang po ni Universal o Catholic ni Obispo Ignacio disipulo ni San Juan no mga 110 AD dayon para matuman po itong gingon ni Kristo nga tawgon og alang sa tibok kalibutan Marcos 11:17 so daghang description unya kanang 1957 dako na higanti na ang piniling katawhan ni Kristo ana so ang kang Tatay Paulino Agapay mo pay pagsugod so dili siya mohaom sa gipasabot sa San Marcos 4:30 hangtod 31 nga mahimong labing dako kay gisugdan ni Kristo 33 AD so imagine mag 2,000 ka tuig so higanti na kay nang ginghariana kanang piniling katawhan na ug mao na ang Roman Catholic Church no kay ang nahimong higanti ron nga Kristiyanong dinuhuan Roman Catholic Church man di ba so kay ang piniling nasod Brad Douglas abot mo yun Brad Douglas siguro sa akong nasabtan nga mas daghan pa ang Katoliko mas dako pa ang Katoliko sa gitukod ni Tatay Paulino Agapay na ni angkon manggaling si Sinias manggaling si Brad Douglas nga mas gamay sila ikumpara sa Katoliko so unsa ang pagkatuman anang San Marcos 4:30 hangtod 32 nga gingharian piniling katawhan sa Dios mahimong labing dako so usa na no dayon Time. Okay, time na. Ato ihatag ang 5 minutes ni Brother Douglas sa pag-cross examine sa sorry battle ni Brother Sam. Ito na akong pangutana. Kinsay nahibaw-an nimo nga doon na pa kinsay nahibaw-an nimo tao nga pero mga panahon na nagtukod pa og piniling nasod nga mao gingharian sa Ginoong Hesus. Sa akong hibaw-an nagtukod og piniling nasod murag kana lang inyo no